nang blood clot sa iyang kuan ba brain. Pagid paralyze ang iyang half sa iyang lawas. Adi ay? Kasi may pangan ani imong bayaw, ma'am? Si Romel Romel Salangsang. Salangsang. Asa man ni karon si kasamang Romel? Nasa iyang balay sa Prestige Subdivision. Sa asa man ning Prestige? Dili sa may Kabantian. Sa may Kabantian. Okay. So ikaw ra karon ang kinini ang naninguha nga kuan kinini ang magkabadton siya wheelchair. Ngano ma'am, di na gyud siya makahimo? Di na gyud mag taas-taas pa gyud ng kuan nga iyang healing para makuan therapy pa siguro na siya. Kaya napaman gyud ang blood gyud sa iyang ulo. Nga pag blood clot gyud sa iyang ulo? Kana ra bang mga ingon nga mga blood clot kinahanglan ra gyud nag-operahan. Unya og operahan po, dako pud kay gasto. Man lagi niya. May tagmadala lang untag tablitas nga aron nga mahilisilis ng dugo nga nibagtok sa iyang mga kasamang ulo, no? O nara o. To baga kasamang mao ni ma'am no si Alan, no? Romel. Si Romel. Oh. Nabaga kasama karon sa inyong tagsa-tagsa ka mga screen ang kahimtang ni kasamang Alan, kasamang Romel nga diin in town karon na siya ay paralysis, paralyzed gyud siya ma'am no? Paralyzed gyud. Na inutil gyud taon siya half ang iya baga kasamang pikas right side. Di siya ka istorya pa. Sa iyang lawas ang dili magkahimo baga kasama so kung matagan siguro ni siya og wheelchair murag arang-arang siguro Ma'am Joy no at least mabangon-bangon na to siya siyang gigdaan madala-dala na to siya sa gawas painit-initan na to stress kayo sa sulod bitaw at least makaugnahan siya sa gawas magkahanggap siya og mga preskong hangin. Oo. Sige. Si Romel Salangsang, pila to edad ni kasamang Romel? Ma'am Joy? 51 years old. Nagkatagamtang baga kasama og stroke. Kapila na siya ma-stroke, Ma'am Joy? Actually, first time pa na niya, sir, pero nagrabe yun. Patal, ako ang dayon, kanang grabe yun. Kuan diya, serious yun dayon kayo? Severe dayon? Okay, instead nga, gamay lang tong flat sa iya ha, mga after 3 days, nagdako naman hinuon siya. Na? Wala man gyud siya nakuan. Diin man siya atakiha sa kuan kinina ang stroke. Dalan gyud nag-drive man gud na siya. Uy. May gani kay naka murag kuan. Nag-drive siya kun sa ma'am. Ma'am Joy. Sa iyang sakyanan. Sa iyang sakyanan. Okay. Unya. Padaplin lang siya nya dumuto na nakatawag pa siya sa mua. Hala Pero ka, kuan na iyang pagstorya kanang na kuan na kanang nagbakil na. Bakil na. Oy. Abi na mohubog lang siya. Okay. Mao na day ang atake no di ay. Di man siya dapat atakiha. Diya sa may kuan SM. SM. Dari sa Lanang. SM dili di SM nga Ekulan. Mahikay nakapadaplin pa si kasamang Romel. Pag-abot na mo dito. Oo.